Nabulabog ang mga kawani o mga kliyente sa Talisay City Hall kaganiyang buntag gumikan sa alarma sa bomb threat. Kini gumikan sa backpack nga gibandonar sud mismo sa City Hall. Si Chona Carion sa report. Unang napalgan ang brown nga bag at tubangan sa buhatan sa City Social Welfare Development Office sa Dakbayan. Apan gibalhin kini sa security guard human wa gyoy mi-claim niini. Ug gipahibaw ang mga kawani nga sa presensya sa giabandonar nga bag gagituang adunay bomba pasado alas 9 kaganihang buntag. Temporaryo unang gipagawas sa ilang tagsa-tagsa ka mga buhatan ang mga kawani diri sa City Hall gumikan sa giabandonar nga bag. Lakip nga gipagawas ang mga opisyal sa Dakbayan ug ang mga kliyente sa City Hall nga adunay mga transaksyon. Security guard rin sa LGU sa Talisay City, may nakita siya abandoned backpack, color blue, man open zipper, nakita niya na nag-blink, walay ni angkon kung kakinsa. Yang katungkol sa gilili sa kauban, doon ay ga-blink. So, either bomba or kanang power bank. Among i-contact ang gwardiya, so ang gwardiya na mo'y kaya ako magisugo ang gwardiya, ko balhin ang kwan bagay, basin og mabuto na atos gawas. Ug ari makabuto sa sulod, daghang ma-damage. Gikordon sa mga sakop sa Talisay City Police ang palibot o gidili ang pagpaduol sa nahimutangan sa bag sud sa gilayon nga 50-meter radius. Mga kawani na balaka ug nahadlok. Hadlok sad mamoy kay siyempre simba kog tinuod pa lang na nga bomba. Paglabay sa 2 ka oras miabot ang mga sakop sa Explosive Ordnance Division o K9 sa Police Regional Office 7. Nagdala usab sila og 2 ka bomb sniffing dogs nga may unang gipasimhot sa maong bag. Gisuwayan pa nila og kuha ang bag ug gihulog aron masuta kung aduna bay mubuto. Hangtod nga usa ka EOD personnel nga naka-bomb suit ang miduol og miabli sa bag. Nasuta nga way bomba o eksplosibo ang maong bag. Apan mga sinina lamang kini o mga dokumento ang anaa sa sulod niini. Aduna usay identification cards o busa pangalan ni Roberto Cabugnason. Ang owner pwedeng lalaki, pwedeng babae, kay naatay ID nga SSS, babae ang nakita. Uman kung ang lalaki pod na may sa measurement measurement sa pang building ug naay mga liabe sa mekaniko. Susihon usab sa kapulisan si Cabugnason, din gingong taga-Dumlog Talisay og mibisita sa buhatan sa City Social Welfare Development Office aron mangayo og financial assistance. Gisuspenso usab karong adlaw ang trabaho sa Talisay City Hall gumikan sa maong insidente. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.